Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na! Promise! Nakabantay ka niya? Oh, milagro no nga gidad mata. Maayo noon. Pero klaro kayo. Nagalagot oh. Carlo, Hmm. magbuwag na lang ta. Buwag na lang ta, Carlo. oh. Seryoso man ko. Ngano ni katawa man ka? Ang. Hindi man ta tinuod nga uyab. Nya nga na magibuwag man ka. Tinuda na ditong imo. Sorry. Akong i-rephrase ha. Undangon na ni nato. Excuse me. Oh. Uy, Sheila. Sheila, wait! Sheila! Sheila! Sheila, wait! Nag-away sila? Oh, wow! Nice! Ha? Lagi? Gi-block na gani ko? Tugawa gud. Nya, unsa man nga ako? Aw, saan man? Wa. Unsi wa? Wa ko'y buhaton? Unsa man buhat to ni mo do? Di mo sa mo tinuod nga uyab. Aw, gikapoy na sa tingali siya sa inyong acting-acting. Okay ra masad nga mura kunuhay mo nagbuwag. Anak mo ginang tinuod nga man nag-uyab gud. Doon na mo gyud magbuwag. Ay, bati asin naman pangayo ak advice oy. Unsa man ka? Ha? Unsa day gusto nimong advice do? Ingnon ka nga imo siyang ikoks. Ngano? May feelings na di kaniya. Na in love na di kaniya. Oh, Ha? Unsa day gusto nimong advice? Ingnon ka nga imo siyang ikoks? Ngano? May feelings na di kaniya. Na in love na di kaniya. hasulas ang pangutanaha oy. Pero, gano'ng murag na-hurt man ko? Ay, ako ring ego. Mawagtar ni kadugayan. Panaawaran ninyo, girls. Di na magtanagdanay ang duharan. Hi, Sheila. Oh, see? Igo lang gayang ani Sheila si Jed. Wa gani siya mutanaw ni Carlo. Gabuwag na gid lagi na sila. Dali na kayo sa. Marag wa maaptig 2 months. My chance ka na, Karen! Do, mura lagi mag-true eh. Wa pa mo magtagdanay. Itanaw mo ko niya do. Siya man ang di mo tanaw. Mura lagi magtinuod nga nagbuwag. Na, di na nun mo friends. Aw, iya man gusto. Kaawa. Ang bruhang Sheila ay nag-inusara nga naglingkod ilamos kahoy. Wa man kayo tao din tipita. Mudool ko. Hello? Kamusta na? Unsay toyo nimo? Kahilas gani mong tinubagan? Karen, nakakita ka nga nagtuon ko. Kung may tuyo ka, isulti dayon. Ayaw usiki ang oras. Hilasagod nimo. Hoy, wa ka ni Carlo nga gisaligan, no? Nahibaw na nga wa na mo. Ay, naka-realize na kita finally si Carlo nga dili ka worthy para niya. Luya sa mong mga ginikanan sa? Bayad-bayad sila sa imong tuition din pero wag gyud kay nakatunan.
Ayoko inaanak pagstorya ha. Di ba ko di tinuod? Oh, basinog do na kay lain nga specialization, no? Bullying. Asa na nga department na belong? Animal ka! Ups! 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 Swerte kagit permida. Do nagi mo save ni mo. Ngano naman sa ka, Karen? Ikaw! Nga namasag ka! Oh! Bagor ka na sila nabuwag ni Carlo? Ikaw din ang ni Puli? Huh, kuya, huwag ito ni Babayhanas, ha? Pa-demure-demure lang, pero di ay tangan. She. Ano na siya tubay? Ayaw ka bala ka, Jed. Dili ko mo tubay og tao nga ubos og IQ. Ubusog IQ. Wag ko kasagang da. Ikaw, Karen, kasagang ka? Wasa? Yawang Sheila eh. Kaubo mo ko. Hilom, ay! Buset! Katawa ka lagi na ko, no? Takot niya yung katawa ko. Dugaya lagi na human. Niukaw to sa good si Karen. Buwa kay naong eh. Uwaw kayo sa gisulti ni Sheila. Mura lagi gisag pa og ka-million times. Biliban akong Sheila doy. Mura di ka maumasukos ha. Pero kuyaw de kayo eh kung mamira. Mura natukan sa kari no eh. Wagod na kasagdang. Limang kag giingnan og ubos ang IQ. In short, bugo. Oh. Wala ka malingaw sa gisulti do. Bida niya eh. Doon na ba ko lakaw do? Buwags ta. Ha? Saan tahan na? Anong kautan magiging ko ini nila? Biliba na kang Sheila, no? Murag di ka maungso ko sa. Pero kuyaw di kayo kung mamiraw eh. Murag natukan sa kari no eh. Wagan ni kasagang. Liman ka giingnan og ubos ang IQ. In short, bugo. Hasulaan ni. Nganong murag? Nganong murag? Na-miss man ako siya. Ay. Ako rin una. Dili yun tinuod. Nga na-miss na ako siya. Dili. Udsa, dili day to tinuod inyo. Dili ti uy. Gipalagot ra to ni Karen. Hala, no? Uy, kalain. Nagtuog ba yun kong kamog yun? Number 1 fan ba yun ko sa inyong love team? pero, hala, uy, nga nung giundang masag ninyo. May nalang unta tumakabaws, tas kapilingira atong Karen ba? Gikapoy na ko ti uy. Gikapoy ka, kay di man tinuod. Pero kung tinuod pa to, Na, kapoy man gani nga dili tinuod. Sa pag tinuod. uy, dili, uy. Lahi magyud ng tinud-anay nga relasyon gwapa. Di magkababati adag kakapoy. Na, gusto na lang gani mo ana nga, dili mo magundag atubang. Na, di ko magsilbi anak te. Na ako'y daghang gustong buhaton. Ay, kay wa pa man ka ma-inlove. Tanawa jag ma-inlove na ka. Ingna niya kung sayok. Sorry mga miming ha. Sorry nga na-absent kog pila ka adlaw. Saon nga na busy man ko good. Pero karon, mamawi ko ninyo. Oh, tanawa oh. Daghan gini akong gida nga food karon. Pagtagbaw gid mo ani ha, mga mingming. Nya, di ta manaog. Dinhi na ta. Tanaw na to siya. Pila namin ni ka weeks do nga mura tag stalker ni Sheila. Ikapoy na ka? Ayun ako yung nakusunod. Nawara ka. Di na mo yung ako pasabot. Para na ako, mas mayong panguyaban na lang ni mo siyang tinud-anay. Unsa man sa siyaw eh. Nga namang uyab man ko. Para mag-uyab na magtinuod. Kung sa may makuha ni mo nga magsige na kag lantaw niya silom, ha? Magsugtonsag ko. Saan mo pa kayo ba? Kung di na mo suwayan. May ibasted ko. Sula niya eh. Unsa lagi akong buhaton kung ibasted ko?
Pes. Padayon lang. Hangtod, sukton ka. Lain na sa mugos eh. Aska. Hay. Aw, kung di ka manguyab niya, ako'y manguyab. Bantay magmahay ka ha? Kung kami naon niya. Ay, asulas ang jade eh. Di naman noon ko makatugan eh. Haskag. Tinudun yun yung manguyab ni Sheila, no? Pero, di ako sa good ko sure sa akong feelings ko na. Di sa ko gusto manguyab niya nga, di ko sure. Ay, unsa kayo mayong buhaton sa? Sa ang gido. Wa po juga ka-decide kung sa'y paliton. Ako na lang pili para daw eh. Dalibo ko lang duha kung asa akong paliton. Kani ba o kani? Kana lang duha para madali. Kana o, angayon kay kaana. Oh, Oh, wala. Dok, kinsam nagkuyog ni Sheila nga tisoy. Iyan ang uyab. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!